Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga kagalaan, si Alan Peter Cayetano gisaway nila nganong nagsigi kuno og Facebook. Nganong sigig Facebook Live. Sumitubag sad si Alan Peter Cayetano mahigala labot ana. Kanang mao mga pamasangil ato kunong paminawon ang tubag ni Alan Peter Cayetano kasama nga names. Kung naon sang kalakihan ni mahigala kay karong panahon na magod nauson mga ng Facebook. So ang mga nanaway mga higala lahi po siguro ang ilang kinini ang gusto nga mahitabo. Pero alang kang Peter Cayetano, hunahuna niya mga kagalaan, dito sa kauluhan magod ang mga sakop sa media dito, kaniadto, mani kalainan, kaniadto, doon naman mahigalay, ang mga sakop sa media mo, tanaw, kinsa ang interviewon, kinsa dili. Pero sa pagkakaroon mahigala, kini mga senador, kung interviewon ka, imbitaron ka sa media, makasulti ka, o di ka imbitaron, di ka kasulti, pero karoon na naman tayo mga Facebook accounts na So, ikaw na magbuot ka nun sa akamog live. So, kanit Alan Peter Cayetano, nag-live siya. Pero doon na nakasaway niya. Pero yung tubag sa siya mahigala. Ito paminaw niyang explanation, be. Na iyang tubag, mga kagalan. Sige ko no, Nems. Ba't kayo galit na galit pag nagpe-Facebook ako? Ang hilig nyo rin mag-Facebook. So, sasabihin nyo, hindi, kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Lang ang tanong ko sa mga pamilya ko sa Facebook, bakit si Senator Lacson at yung Senator Raffy Tulfo, Senator Erwin Tulfo, naggumagamit din naman sila ng Facebook na tignan nyo nga sa Senate, bawat salita, tumingin lang ng ganun, gumanon, may sumusunod sa kanila di ba? O tapos, makikita mo, pati kay Senator Lacson, yung angal ni Senator Marcoleta, pati sa CA, kahit anong committee, ini-edit, pinapaganda yung itsura, di ba? Yung sa NBI, hindi ko alam, totoo ba yun, yung talagang nag-ayos nung hearing, or everyone is aware that it's not only mainstream, meron din social media. Ba't kayo galit na galit pag nagpe-Facebook ako? Ang hilig nyo rin mag-Facebook. So sasabihin nyo, hindi, kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Hindi naman parating mas maraming nanonood sa akin. Bakit last year ba? Mas maraming nanonood sa iyo. Raffy at Erwin Tulfo. Problema, nabuko kayo na may tinatago kayo. Di ba? O kung hindi lang sa sarili, para pati din sa Malacanang. So, walang perpekto sa atin. But it's time for real change. So yun ang hinihingi ko mga kababayan. Huwag po tayong susuko, huwag po tayong manghihina. Tao din naman po ako. So I spent a day yesterday, sabi ng asawa ko, pwede kang kumain ng sisig ngayong gabi. Kasi nga mataas cholesterol ko Pero sabi niya, para naman matuwa ka ng konti. Tapos sinama niya yung barkada namin na medyo magaling sa akin ng konti yon, pero ka-level ko na mag-chess. So at least hindi ako talo parate. Tapos, I spent a day reflecting. Tinext ko mga kasamahan ko as a group, individually, na kailangan ito ang sitwasyon, ituloy ang laban. I thank them. Humingi din ako ng kapatawaran sa pagkukulang ko. Sabi ko, pasensya na kayo, hindi rin ako perfecto, tao din. May pagkukulang din ako sa inyo. So sa ating mga kababayan, kung may pagkukulang din ako sa inyo, hindi lang bilang Senate President, hindi lang bilang ordinary senator, even in how I articulate these issues, pagpasensyahan nyo. But like you, let's all do our best. Let's not lose hope. And let's keep praying. I still believe there will be people who will be switching sides. Sabihin nyo, sir, pakonti ng pakonti tayo. Sir, iba talaga yung may pera, may kapangyarihan. Hindi po. The moment you lose hope, that's the moment. Kasi may spiritual warfare dito. Sabi sa Bible, meron pong principalities, authorities, spirits. Isang spirit doon yung lying tongue. Yung bumubulong, talo na kayo, wala na kayong magagawa. Total, sila kumita ka na rin. Di ba? Huwag po tayong makikinig doon. Doon po tayo sa tama. Let us build this nation we love. And let us serve the God we love. God bless you. Okay, kuyawan ng message si Cayetano, Megala. Correct sabayan ng iya day. Correct sabayan. Nganong masuko mo mag-Facebook si Cayetano nga total ka mo nag-Facebook naman sa... Si Lacson mga higala bitaw. Naman niya mga post sa Facebook. Sige masag-post po sa Facebook. Unya, si Raffy Tulfo, si Erwin Tulfo, nagamit man mahigalag Facebook. Kaya kalong panahon na lagi. That can to be very honest na sad mahigala. Ni anatas panahon digital na ba? Digital naman tagod.
Ako bitaw to be very honest mga higala. Kaya to radyo raman yun mi. Radyo raman yun. Unya karon nauso naman ng internet, nauso naman ng na YouTube, di ay Facebook. Ako tinulay lang sa akong kabahin ha. Napugos na ko karon og adapt na gid ani kay dili ta mo adapt, mabiyaan ta sa uso. Ha? So, ngano man day tuod? Sakto ning kay Kitano, ngano man day mag Facebook si Kitano? Basta importante lang ako, suya day mo mas daghan tan-aw sa iyang Facebook. Kanagod may gala, number 1 ko na kanang mo, ang mga tao mo tan-aw sa imong Facebook page, sa imong live karon o sa imong program karon o doon na kay mga kuan na tungod kay mga tao, labi na kung mga tao mo di man mga bugo god. Ang mga Pilipino dili bugo eh. Bisa pag unsaon pa na karon og matik-matik na diha. Kasabot ang mga tao eh. So karon og mag-live Facebook si Alan Peter Kitano mas daghan sa mutan-aw kuno sa mag-live Facebook lakson unsa may kasuko. Pag live Facebook lang sad mo. Tinulay sa akong kabahin bitaw mahigala radyo ra man sa una gyud. Napugos man gitag adapt iniro na natay Facebook page. Na natay mahigala DYHP Facebook page sa ulahi man gani mi kay mas DYHP tinuray lang. Naulahi mig adapt sa Facebook kay tungod ba sa kanang nagkuan mi nga radyo ra man kita radyo ana. Kadugay nakarealize ta nga mabiyaan ta sa uban o di ta mo adapt dekin. So nihimo ta og Facebook page pod sa DYHP. At least mahigala kuan sa atong kaugalingong Facebook page sa ta YouTube channel kay nauso na lagi ron. Unya tanawa ako gani mahigala nahimo naman kong vlogger anang kalakiha. Ay mao na mag-uso god. So kini sa Alan Peter Kitano naa sa iyang Facebook account. Kinsa man kuno way Facebook account sa mga senador? Naa naman tanan day. Ang tanan senador naa. Yes, Alan Peter Kitano ni sultis kamaturan, di daghay mo tan-aw sa iyang Facebook page. Kay kana kung mag-atik-atik kag sulti diha nga tabon-tabon na kana mga tao di na sabot mo analyze mga tao eh. Kay ba mga tao asa man ka? Pala ba tong Blue Ribbon Committee hearing sa gipasiugdahan ni Pia Cayetano o ni Marcolita. Wa to ikiri mahigala sa Senate digital team. Pero pila may nananaw? 100,000 kapin live. Wa pay labot sa di live ha. Sa live pa lang. Unya katong ila ni Win Gatchalian nga grupo. Gikiri gyud sa digital team sa Senate. Why problema signal? Ang signal ligon kayo. Katong ilang Pia ang signal to susga purot-purot oy. Hasta to mahigalang kang Amy Marcos ang live ni Peter, purot-purot ang signal pero daghan na no. Pero yung ila mahigalang nga saktong signal, lig on, pila yung tanaw, 6,000 ra. Nga naman, kana naging musulti kas kamatuuran, daghan ang mga tao nga mo tanaw ni mo maminaw sa programa. Mabitaw, kaya kitas di HPO, sulti tas kamatuuran. Nanminaw mo na ko, ni-follow mo sa itong Facebook page, ni-follow mo sa YouTube, namina mo sa DWHP, kaya nahibaw mo nga, si Rufil Banyok, nagsulti ka matuuran. O kana, tanaw, proud mo sa tarik, eh. Kung saan nagsulti tas ka matuuran, hasta mga trolls ko, naminaw na ko. Di ganahan yung paminaw, kaya sagod ang mga, o na ba kay giasahin nga trolls dito sa akong programa, pero sige lang, napunan ma akong followers. Now, atong balikan mahigala. Kini ni ang ilang giaway sa Alan Peter Cayetano kay ngano kunong sigig Facebook Live, ha? Unsa man nagikasukan ni Alan Peter Cayetano tungod kay daghan ang nananaw, mas daghan og mo live viewers o nasuko sila kay gi-expose ni Cayetano, mo ni Cayetano kay nabuking mo. Mo ilang gikasukan. Kay kaniadto gud mga higala kung dili ka interviewon sa media, dili maka padayag sa imong mga istorya diha. Karon kay bisag di ka interview sa media na kay mong kaugalingong Facebook account, diha ka mag Facebook Live. Unsa may gikasuko na nga ang tanan mahigalang senador na may Facebook. So mag Facebook Live si Alan Peter Cayetano pag Facebook Live na san mo inyo. Kaya demokrasya man ta, ha? Demokrasya man ta. Bata-bata pala ni si Alan Peter siguro, may pagka-millennial siguro na nga ganahan nga mag-Facebook. Actually, may higala kining Facebook ko na namagita experience na kaugalingon kay namatay itong Facebook page sad mahigala.
kami dos DYHP nalangan-langan gani mi og adapt gid ani. O na mga kaigalaan nga kanana ang atong followers DYHP 1.3 million atong followers in Maris. Sa tanang mga radio stations kita mo oy pinakataas og followers buyag. Pero sa mga newspapers medyo naulahi tagamay in Maris. Kaya nga dugay mi ni adapt kay abi lagi na mo nga radio raman ta. Kadugay yan nakahuna-huna mi nga mo-adapt na sa gitaan kay di ta mo adapt ning Facebook, maulahi naman ta ning kalakiha. So muna naa sa may Facebook page DYHP, ako sa doon na po kayo Facebook page, o niya doon na tayo YouTube channel. Muna na nahitabo, kay karong panahon na murag na vlogger naman tantanan siguro. Inibitan tinuray lang ako doon ako yung Facebook page. Ikatulo na ako ng Facebook page karon. Ang akong unang Facebook page nawagtang. Ambot sa baka tong kalakiha kay di kataswito og ngano baka to noon sa hitabua. Naghimo tag ikaduha nawagtang sad. Nakaron ikatulo na gini nga Facebook page na to may gala kaloy sa Dios na okay na. Hopefully di na ni mawagtang, ha? Nya do na mahigala yung mga kwan post. Ngano man natakdan naman tas pagka-vlogger ako na vlogger ko ining kalakiha bitaw tinuray lang. Kwan na gini na kanabang na pulsa lang sa panahon, ha? Di ba ko mahilig mag-vlog sa una pero unsaon taman nga dire sa media mga higala og di ko mag-vlog. Unya ang uban nag-vlog naman ko alkansi mo kining kalakiha inday Maris. Mo na naka-decide na sa gyud ko nga mag-vlog tawi daghan man ni follow sa atong Facebook page. Tinana ra gyud na nga ayaw lagka suko pod tan-aw bitan ako sa uban mga media naman sila ilang vlog naman sila ilang Facebook account. Ako may wa. Tabi himo lang sa kog ako ni store. Hasta bitan sa YouTube. Ang uban sige nahimo YouTube ako wa man ako kay radio ra lagi ta. Medyo kon lang ba. Kadugayan tan-aw nako do na sa YouTube. Ako man say wa ning kalakiha. Maghimo lang sa ta. Karon na okay na. Kaya atong followers sa YouTube day mga 318,000 na. Yeah, 318,000 mo ba na? Oh. So kini ni ang daghan po noon. Kana akong followers sa YouTube o sa Facebook. Ni ganahan sa mga tao dahil noon kay labi na to as abroad ni store. Dito sa abroad kita man sila. Kasabot sila unsay balita sa Cebu. So nakaingon ko tinuod din sakto sa day nga mag-adapt na gitaan hindi ko pwede dili. Mo na karon nga naahat ko pagka-vlogger, pasinsa lang mo usahay mag-vlog tamay gala nga usahay. Hasta pan sakay tag motor mga higalag, habal-habal dito sa gihulngan, apil po ka vlog na to. Tungod kay kini magod amo man trabaho ning nas media, ni i-connect ko na lang. Na naman ko'y content daan kay kini kong programa sa radio. I-content naman daan sa digital. Gani nang uban mahigala manguha man gani sa akong programa, naghimog mga ilang kaugalingong accounts, panguha nga akong komentary. Di, inyo na ko nga, gikuha mo ganito sa uban, nag-vlog naman sila ako, lasang i-connect ng ako ni store. So, katong uban nga nanguha sa akong mga videos, wantay mahimo anak, kay ilan naman ang gipangkuha, ang ako lang hanyo nila, hindi, kanya, i-acknowledge sa dire. No nga, dire, nagikan na to, ano na ba? So, ila pong i-acknowledge sa noon. Ang ako lang katong, magdasag yun sa kungalan, ayaw lang po, himo lang mong inyo, niya, magkuha mo sa kong video, i-acknowledge ang ko ninyo, di okay na lang sa doon. Antay mahimo na anak, kay, hingkatap naman itong video day. Labi na itong panahon sa eleksyon, tingala lang ko mahigala nga, katap-katap atong video, gi-slice-slice ba anak niya, gi-sabwag. Kinsa kay nagsabwag ato mga sugiting paminaw. So, dito sa Mindanao area, dito sa hasta gud sa Manila, day, nganto ko, mga Tagalog dito, na may nakang Bisaya sa Manila, na ilahan ba ko dito? Dito sa gawas nasod yun noon, ang atong programa may gipaminaw. Kung nakaingon ko nga, mao na gining panahon na ron nga, digital naman god. Sumo ka na nga, challenge sa nato, may dawat ta, i-embrace nato ning maong panahon. Muna nga kaniadto mahigala ako, magsulot na ko ining suit. Naman ko TV program sa una, kaya nagsisitiin man ko kaniadto. Ako may newscaster sa Cebu Catholic Television Network. Yan na angkor sa tas TV5. So hindi kabuntag, naanag yun ko rin nga t-shirt lang, inig programa, kaya pa man talagi Facebook sa una, inig kahapon, TV nga to na ko mag-ilis, nga kanang mutarong basag ilis, kada to gunistor, labi na pa doon ako take bar pa sa una,
Akin na hindi kay nasito man kay nag-abot may ano nila na diri Padong kog take bar exam or College of Law ko wa pa man to uso kay internet wa pa may kwan di inig mata na kus buntag wa pay panghilamos ditso na dayon og programa. Abi pa man makita god kani adto, Usahay may gala kay labi na pag fourth year na nako sa College of Law. Ya kining working student ta mga sukit di paminaw aral ko makatog sa estasyon usahay. Kaya nga mong estasyon sa una dito pas may Kulon area. Mabaktas-baktason ko man na ng University of San Carlos ngali sa mong estasyon. Ni ako may nagdaas programa kaniadto sa gabi o sa buntag. Duha akong programa kada adlaw. Sugikan sa 9 gabi mahuman ko alas 11. Igo-igo lagi mahuman klase na mo San Carlos. Mahuman kog eskwela dito kay ang classes College of Law kay gabi man og MWF mao ba kay pa schedule ron hinumdom ko sa na MWF gani mo schedule magsugod 5:30 in the afternoon mahuman og 8:30 og TTH gani magsugod alas 6 mahuman alas 9 so sinig alas 9 ana day kay mao na may programa nako kanadto kanang straight to the point evening edition alas 9 ako may daan na dito na dayon kog dagan-dagan padong sa stasyon programa 9 to 11 ikahuman anak lang ko mag-study po sa estasyon. Dito pa mo estasyon skulon ka na to. Usay, ngita ko coffee shop. Usay, ngita migkuan. Na mga barkada na to, apil-apil. Og, ngita ko coffee shop nga ka-studyhan. Kay muli ko sa among bahay. Og mag-study ko, mahigala, makatugi ko, kita nag-unlan og banik. Unsaon ko man nga, mapugos di ta matug kay magpusil na ba ni kaugma. Oral recitation na ba ni kaugma. Sumuna nga akong gipugos kung kugulingon. Sabto, Arimas Coffee Shop. Usay, anak ko sa announces booth magtuon. Humantog. Inigtog mahigalag, buntag. Ako na mapuprograma sad. Sign on o sign off ko sa una. Di inig sign on, awa pa'y panghilamos dito na programa. May buntag Visayas Mindanao. Nabubintaha-bintaha to kanyan to ni Store. Kaya may pagmata ni mo niya. Maprograma ka, di pa may, di man makita, o pa may usong internet. Di okay ra. Karon panahon na uso na kay internet di na madao kanay. Kinahanglan kita mag-ilis sa tamang higala, maligo sa tandaan o sa programa kay ang magkamuritsing ta din nga naanalabay kamera. Sumo ka na nga atong gi-adapt ron nga naa na gid tanan. Ako dugay ko nakadawat, tinuray lang. Ako mismo dugay ko nakadawat aning ang tanan na anay Facebook. Dito ba ito sa TV5 sa una day? Sige ng Facebook ang kuha mo kay Facebook dugay man ko nag-adapt ng Facebook. Or kapuyan ko na hindi ko ganahan. Nya karon napugos naman tatan-aw to mao na magining panahon. Kana magkuyog vitamin Buyki ngadto sa Manila, si Buyki magani masigig. May nalang itag lang pug ko niya. Kadugay naka-realize ko nga mao na magining panahon na ron mo Facebook na kita. Kinsa man ko na Facebook ron sa mga bata nga mga minor de edad na may Facebook na. So kaning mga senador, tanan senador naa sa Facebook ngano masuko mamong Alan Peter Cayetano og naa sa Facebook nga kamo po naa man po inyo. Unya mag-live si Alan Peter pag live na sa mong inyo. Kalau may gala mga vlogger bisa ganig before mo kaon mga kagalaan, picturean ang mga sudan, picturean ako post pa dali. Makaluto tag inununan dire, videohan ang inununan pagahuman i-post. Nga mo sakay man ta sa uso na lang ani. Kay mo naman na uso may higala. Mo na unsa man yung gikasuk-an ni Peter og mag-Facebook siya nasuko mo nga mas daghan siya viewers or nasuko mo na booking mong Peter Cayetano. Mamay giyon Peter nga na booking lang mo. Asa may balik ko na tudong be. Balik ko na tudong be katong iyang sulti dong. Asa man tudong names. Sige ko nong. Katong iyang kane. Sige daw. Ba't kayo galit na galit pag nagpe-Facebook ako? Ang hilig nyo rin mag-Facebook. So sasabihin nyo, hindi, kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Lang ang tanong ko sa mga pamilya ko sa Facebook, bakit si Senator Lacson at yung Senator Raffy Tulfo, Senator Erwin Tulfo, naggumagamit din naman sila ng Facebook na tignan nyo nga sa Senate, bawat salita, tumingin lang ng ganun, gumanon, may sumusunod sa kanila eh, di ba? Tapos, makikita mo, pati kay Senator Lacson, yung angal ni Senator Marcoleta, pati sa CA, kahit anong committee, ini-edit, pinapaganda yung itsura, di ba?
Yung sa NBI, hindi ko alam, totoo ba yun yung talagang nag-ayos nung hearing or everyone is aware. Apo that sa it's not only po sa mainstream. dome. So kana siya nag-aayos sa hearing si Lacson. Prepare po sa kamera. Ay, kon man. Natural lang mo nang make up pa ng litan para prepare sa kamera na. Pero abi ninyo kini po mag-vlogger ta kapoy sa bayapod. Tinuray lang ako busy magkay ko, di magkay ko og dili pala ni among trabaho media nga nag-angkor ko diri og radio station, nag-manage tag radio station mga higala. Amo mo kunin di ana mo gumi nabutang diri. Mo nakasabot ko na yung mga lawyers na minaw na turon. Tinuray lang di ba lalim pun mag-vlogger ka. Gastog oras sa bitaw. Pero kami magudiri, amo na maguning trabaho na muna nga ni connect na lang ko kay content lang daan. Na naman kay content daan day. Kaya kung program content naman daan. Sa radyo ha, nya mo naman ni content ako sa Facebook o sa YouTube. Nya kaluis Dios in follow mas ato mga listeners. So nya butangan na po na ko ginagmay nga content kanang asat na maglaag-laag, ha? Mo kana nga maka-content po ni store. Pero gimo himuon tuyoon ni mo himo ng content. Kani amo, ko naman ni ako kanang incidental to my program in the radio, naa na dayon. Silbi connected na ba? Natay up na nako sa Facebook page o sa YouTube. Kausar ako nagpreparar. Kanilang sa radio, dayon connect na dayon. So, ang medium kong igamit ang Radio Plus, ni apay laing medium na to ang Facebook o ang YouTube. Pero usala kong gisulti na sa buwag ana. Kay maghimo bitaw ka tinuuray landay ka ng wadyo kay radio niya, maghimo lang kay imong kwan. Tinuray sa niya, di po lalim kapoy, be po mga higala. Gasto sa kag oras bitaw tinuorsan. Mo na nga kuan, nabitay uban mga lawyers mag-hisgot og mga balaod-balaod ana. Tinuray lang okay man sana pero tinuray kapoy sa no. So man ako pasabot ba tanan na may naay Facebook, labi na kini mga politiko o kini mga senador. Unsa may niya ikasuko og mag-Facebook si Alan Peter. Total kamo na amasan may Facebook. Mo iyang ginganan si Lacson bitaw naman puy imo. Si Rafi Tulfo si Erwin naman sa inyo. Nasuko mo mas daghan tan-aw kang kay Tano, mas daghan gyud mo tan-aw kung tan-aw sa mga tamo ni sulti tinuod. Kay kanang mga tao di man pwede nimo gud niya imo sa nang atik-atikon na mas ilang kaugalingong analysis kasabot sad sila oy. Straight to the point. Nakining atong programa mga kaigalaan abot ni sa lain-laing nasod taga Australia ay nag-chat nako. Australia, USA, dito sa Europe, lain lang mga lugar, Canada, naminaw sa itong programa. Nag-follow sa atong YouTube o sa atong Facebook. So nakatabang hinuon ni day, mas nisabwag man mayo. No, tibok kalibutan na gud. Kanadto mahigala, radyo na mo mabati man lang may sa Visayas, Mindanao, nya dunay pa sa Luzon nga mabati ta. Pero karon tibok kalibutan oy, madungog. Basta ligon lang yung internet niya, kumbati na. So mo kana nga ang tanan naana. Kini bitang akong Facebook page o kining atong YouTube naa mga higalay uban mga troll siguro ng uban nila diha nga balam na uban masuko nako mahigala man naway masuko para nako naman po'y mutubag rasad ang ako mga followers sila pun tubagon ana magtubag-tubag ra sila ako di lang ko mutubag kay mabisi kog sa mo tubag nya ikaduha man sa ko nasuko og imo kong ibas o kinsa na mga trolls kay inyo po ng trabaho nga inana sige sulduan na po ba ba no panginabuhi na po ng inyo sabot to sa ta. So kana mga trolls imposible man kayo maghisgot ko diya ang akong panawagan kami sa Cebu na biktima mis bagyong Tino. So manawagan mi daghang patay ako mismo ni adto ko sa mga nangamatyan. Ang akong panawagan nga kami naka-experience bagyong Tino hain man ang flood control projects nga ang year 2025 mo man to panahon na gyud nga grabe ang bubo sa flood control budget kanang 2025 budget kanang panahon na kanang intellectual discussion ha kay mingon nga nganong panahon ni Pinoy wa man ka masuko panahon ni Pinoy flood control panahon Duterte paimbestigaran na sa apil pero dili gagmay kayo tanaw gud ang record kanus aman ang flood control project nga grabe kabastos kaayo nga gibubo sa Cebu. Tanawa ang record sa mga congressmen Cebu. 2025 day.
So panahon ni Marcos. So manawagan ko, mingon ko imbestigahon kay grabe ang nangamatay sa Tino. Naunsa man to mga flood control project. Kana nga akong komentary, nya na ay musaway may gala pataka laga komentaryo to Norville. Di nakasabot na ko nga ikaw troll ka, ha? Binayran ka. Kay unsa may sa na kong komentaryo ko ana nga og ikaw subuanon kamo sakay ka sa kong komentaryo sakto ni atong komentaryo eh. Ha? Okay, imbestigaron na si Sarah kina naman na pero ayaw kalimting flood control. Kana nga komentaryo nako. Unya masuko ka. Masabot na ko nga kini binayran ning tawhana. So sige lang. Ana kanindot lang gihapon ninyo kay bisag mga trolls o dunay mga binayran diha nga moabot sa akong page, moabot sa YouTube. Nagpasabot nga daghang gyapon kog listeners kay bisag kamo nga nasuko ni follow man mo. Naman tay mga loyalista nga mga listeners gyud mga higala nga listeners, followers na nakauyon sa ato kay kinamusulti tas kamatuoran daghan may makauyon kay pareha man ta sayon naman kay analyze ang kamatuoran kana mga binayran may gala may bawaan man gid mo ng binayran kay bisan mga kay gala aglapsaw nga kuan nga di na gid mao hala mo gyud iyang opinion bisag di na mao kanay karon ako confident man ko manawagan ko nga tinud-on ang pag-investigate in flood control kisa may di mo uyon ana og ikaw labi pag taga Cebu ka labi pag taga didto ka skutkot liloan nga naa didto nga matay daghan o taga Mananga ka karon dapit ka sa Mananga River nga daghan namatay o sa Mandawi na Butuanon River diha unya suko kanako mo komentaryo ko ana either involved ka or nabahiran ka mo nang masuko ka pero mo na ko giyon sige na lang kay importante na follower sa deka. I-follow po ang akong Facebook page. Hasta YouTube, i-follow. Aron madugan-dugangan po itong followers. Mala kaning og masuko ka paghimo lang mag-imong Facebook page. Palihagon ani mahigalang sa mga senador. Unsa may kasukan yung Alan Peter Cayetano. O nasuko mo niya nga magsigig Facebook Live. Hala pag Facebook Live sa imo. Kay kamo bitapon sige man sa mag-Facebook. Mo na yang ingon Peter. Unsa man yung gikasukan suko mo nga daghan mas daghan sa viewers. Daghan sa viewers kay nasulti man sa tinuod. Kamo diha pagsulti lang sa mos tinuod tarawa. Senate investigation kung kinini ang Blue Ribbon Committee hearing. Ang giimbitar ang mga Marines. Ang mga tao interesado mo minaw day. Nga naman sa kay sulti ni mga Marines. Nya ang pikas pod ang kanggatsalyan Senate Blue Ribbon investigation ang giimbitar si Matibag. Unya di man to kabutan ng mga tao og asa sila mas ganahan sa maminaw sa mga Marines kung ni Matibag. So ayuhon nimo imong content kung gusto ka mag-vlogger, ayuha imong content, ha? Malupigan mo ka vlogger ni Alan Peter. Pangita mo pamaagi nga manindot sa inyong content. Ato balikan sa Alan Peter, balikan sa Alan Peter. O suko mo nga kamo utro mas mo mag-Facebook. Masuko mo mas daghan ko viewers. Dahil say balik dong. O nasuko ba mo kay insulti ko sinood, na booking mo. Tawa ato paminaon. Meron din social media. Ba't kayo galit na galit pag nagpe-Facebook ako? Ang hilig nyo rin mag-Facebook. So sasabihin nyo, hindi, kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Hindi naman parating mas maraming nanonood sa akin. Bakit last year ba? Mas maraming nanonood sa iyo. Rafi at Erwin Tulfo. Problema, nabuko kayo na may tinatago kayo. Hindi lang sa sarili, para pati din sa Malacanang. So, walang perpekto sa atin. But it's time for real change. So, yun ang hinihingi ko mga kababayan. Huwag po tayong susuko. Huwag po tayong manghihina. Tao din naman po ako. So, I spent a day yesterday. Sabi ng asawa ko, pwede kang kumain ng sisig ngayong gabi. Kasi nga, mataas kolesterol ko eh. Pero sabi niya, para namang matuwa ka ng konti. Tapos sinama niya yung barkada namin na medyo magaling sa akin ng konti yon, pero ka-level ko na mag-chess. So at least hindi ako talo parate. Tapos, I spent a day reflecting. Tinext ko mga kasamahan ko as a group, individually, na kailangan ito ang sitwasyon, ituloy ang laban. I thank them. Humingi din ako ng kapatawaran
sa pagkukulang ko. Sabi ko, pasensya na kayo, hindi rin ako perfecto, tao din. May pagkukulang din ako sa inyo. So sa ating mga kababayan, kung may pagkukulang din ako sa inyo, hindi lang bilang Senate President, hindi lang bilang ordinary senator, even in how I articulate these issues, pagpasensyahan nyo. But like you, let's all do our best. Let's not lose hope. And let's keep praying. No? I still believe there will be people who will be switching sides. Sabihin, hindi sir, pakonti ng pakonti tayo. Sir, iba talaga yung may pera, may kapangyarihan. Hindi po. The moment you lose hope, that's the moment. Kasi may spiritual warfare dito. No? Sabi sa Bible, meron pong principalities, authorities, spirits. Isang spirit doon yung lying tongue. Yung bumubulong, talo na kayo, wala na kayong magagawa. Total, sila kumita ka na rin. Di ba? Huwag po tayong makikinig doon. Doon po tayo sa tama. Let us build this nation we love. And let us serve the God we love. God bless you. But, Okay, sige, pause dong. Sakto na kang Peter. Para nako, kamo mga senador, paghimo na lang sa mong inyong Facebook page, nya kanang total, namamoy mga oras nga kuan. Ha? Magamit na ninyo yung mga oras, pahibaw ninyo sa mga constituency nyo, unsa na inyong mga gihimo din ha, mga naman ay uso ron god. So, kuan lang, kung lang ano, masuko pa mong Alan Peter kay Tano nga, total, kamo man tanan naaman po mo ana. Ato lang agi kato katawa mga sukitig paminaw. Unya si Lacson po mismo, doon na po iyang gipost may galason, gamit sa Facebook. Sa man itong gipost si Lacson, iyang gisaway si Alan Peter Cayetano kay kuno, dako kuno gasto kay itong iyang paglingkod ni Alan Peter Cayetano mga kahigalaan sa pila ka adlaw lang, pitin dako agasto. Asa man to dong? Yan, mitubag po si Alan Peter Cayetano, ana, kaniyo. Kani ang kalakson nga post, nag-post si Senator Panfilo Lacson. Sige ko no, pwede pa ni mataas dong. What a waste on ha. Ingon sa estimated cost. Sige ka na oh. Okay, the Philippine Senate in 28 days under Alan Peter Cayetano. Matod pa niya. Estimated cost 700 million pesos. Output chaos, gunfire, batos escape despite ICC issued warrant while under its protective custody. Session boycott, failed destabilization attempt, unauthorized committee hearings highlighted by one not presided nor attended by a single senator. What a waste of taxpayers' money. Panfilo Lacson. Iyan ang ipo sa iyang kuanday? Page si Lacson. So sa to pa si Lacson ni gamit sa iyang FB page pod. Di ba naman ay X, mo na iyang no? X. Okay, so gamit po si Lacson. Nitubag po si Alan Peter sa FB page pod. Sa Facebook gihapon. Kaya na may Twitter si Lacson. So, pariha mo na Di, pagtubag-tubag lang mo diha. Sa may tubag ni Alan Peter. May atong paminahon tubag ni Alan Peter dong. Kani. Sige. Tubag. ako ng konti, sabi ni Senator Lacson, sayang ang pera. Nung si Alan Cayetano ang Senate President, 700 million ang nagastos. Sabi ko, saan kaya galing yon? Tapos, sabi ko, total, magaling mag-divide sila Senator Lacson, very divisive. Dinivide ko. Kasi ang ginamit niya, 28 days daw ako naging Senate President. So, tignan niyo po ha. Multiply muna, multiply. Multiply mo ang 25 million na sinabi ni Senator Win na gastos ng Senate a day, i-multiply mo yun sa 28 days, and, baliktarin mo naman, division. 700 divided by 28 days is 25 million. Yun din naman ang ginawa ni Senator Win. Tinignan niya lang yung budget ng Senado, tapos dinivide niya, nakuha yung 25 million a day. So, nasaan yung intellectual dishonesty? Nasaan ang pagtatago ng katotohanan? Simple lang po. Kahit sino po ang Senate President, 25 million a day ang gastos ng Senado kung ganun kasimple ang computation mo. Meaning, yung budget ng buong Senado divided by the number of calendar days. Di ba? So, may nabasa po ako, sorry, nakalimutan ko kung sino mismo nagsabi. Sabi niya, statistics is like a bikini. Ulitin ko statistics is like a bikini. Why? What it shows is very revealing. But what it hides is essential. So makikita nyo po, ni-reveal niya, parang pang-intriga, di ba? Kasi magaling naman talaga sila mang-intriga eh.
Nagte-take turns lang naman po si Raffy Tulfo, si Erwin Tulfo, si Senator Ping Lacson, tapos yung iba sa grupo nila, yung tag team lang yun, para kayo naman mang-inis kay Alan, kayo naman magkalat ng hindi totoo, kayo naman magkalat ng ganito. Palabasin natin ang gulo-gulo, di ba? Again, ano yung intent? Para hindi malaman ang buong katotohanan tungkol sa korupsyon sa ating bansa. But let's be intellectually honest. Whoever was SP nun, ganun din ang gastos. Question. Pero bakit sila one day may napasa? I challenge all the congressmen and senators. 1998 pa lang, congressman na po ako. Naging konsel po ako, for a short while po, vice mayor. Naging member po ako ng House of Representatives. 4 na term po, 4 na term. Pangatlong term ko na po to bilang senador. I was privileged, no? God honored me by allowing me to be speaker and then for Senate President kahit maikse. I challenge lahat ng congressman, senador. Prove me wrong. Sa huling 3 araw, yung Monday to Wednesday, kapag kayan po ay session, diyan po ang ratsadahan. Kasi lahat ng pang second reading, i-second reading na natin. Lahat ng pang third reading, i-third reading na natin. Lahat ng, halimbawa, 7 ang nakapila sa Senate or 20 nakapila sa House sa interpellation. Kakausapin na ng majority leader yon or mag-uusap majority minority leader. Pare, isa na lang magtanong, pasa na natin to. Yun po talaga ang ano doon. But what did the group of Senator Win and Senator Lacson do? Since May 11 po hanggang yesterday, hindi po sila naglagay ng mga miyembro ng committee nila as minority. Sila po ang ayaw magtrabaho. Hindi po sila naglagay ng mga miyembro para hindi mag-function yung mga committee. Question. Paano po yung mga ready na for BICAM na ipapasa? Yung po ay inauthorize namin. Tatandaan nyo po, May 13, yung pong inatake ang Senado, yung pong sa NBI na sinasabi lang ngayon na halatang halata na ngayon ay part ng kanilang plano na sa aming binibintang. Alam nyo po ba na the next day po ay meron pong BICAM tungkol sa voucher system sa DepEd. Yun po ay nakakasana sa House of Representatives. Nag-confirm ako, tinawagan ko mismo si Speaker D na pupunta po ako doon. Tapos nagkagulo. Kinancel nila po yun. Kung hindi ako nagkakamali, si Senator Bam Aquino ang chairman nun, ang magpapatuloy nun. Meron, napakarami pong hearing. Yung hearing si Senator Pia tinuloy. Yung kay Senator Pangilinan, nagtanong naman siya sa floor, pero sunod-sunod na batiko sa iba't ibang mga pahayagan at online, kawawa daw yung farmers, dumating po sa Senate, tapos pagkatapos hindi pinakinggan. Kawawa po talaga kasi nagamit sila. Kasi pwedeng ituloy ang hearing. Hindi nila tinuloy. So yung sinasabi po nilang hindi nagtrabaho, waling-waling po yun. No? Walang katotohanan, panay kasinungalingan. No? Okay. So mo ni ang tubag mahigalang Alan Peter Cayetano. Ang gihimo din nila mahigala para pag daot ni Cayetano, ang tibok budget sa Senate day, mo divided into calendar days, my God, no? Grabiha sa day, no? So intellectual dishonesty ang gihimo mga sukintig paminaw. Straight to the point. Sa man tubag ni Alan Peter, suko mga higala nga mag-Facebook sa Alan Peter, kay naka-explain siya. Paminawon mo explanation Alan Peter mahigala imong tandi sa allegation day. Sakto ba ya ang explanation ni Alan Peter Cayetano mga higala? Tanawa ko na kanang why bias ba nga pag-analyze ba? Tanawa, sakto ang iyang analysis. So doon na mahigalay ang iyang gipanulti. So doon na mga higalay gitabangan siya para nga kinini ang manghina si Cayetano pero ibarog gyapon si Cayetano ha. So mo ni mga kilan kitanaw nimo punto por punto mga kilan doon ay punto si Alan Peter Cayetano palagan ng Facebook. Ano sabi kasuko ang Facebook total na amantay tanan naman mo mga Facebook pages naman tanan no. Og daghan sa viewers na sa technique siguro insultes tinuod mo na daghang viewers mag-insulti kag bakak di ganahan mga tao mo kuan nimo maminaw di ganahang mo sunod na nang imong FB page isa may ganahan nga imo man giatik ang mga tao kag nangilad sa mga tao ba musulti kag kamatuoran ang mga tao kasabot man mo ni kamatuoran pero magsulti kag bakak kasabot ang mga tao binuang man ako ana
Didili sila mo follow. Straight to the point. Okay, balik ta mahigala sa atong isgutanan. Kining mag-content mahigala sa Facebook katawanan sa gyud mga kagalaan karon ato isgutan og tiwas ha. Doon na po uban mahigala hago ba sa tinuray lang kato mga nagplanong mag-vlogger diha ala pwede mag-vlogger mo pero sa tinuray lang medyo di sad malalim. Labi pa mag-edit pa ka sa imong video na basta lisura. Ang uban para mo daghan og kuan daghan og mga followers budaghang mananaw ang uban mag tumbling na lang din ha ang uban mahigala mo pakita sa di mao. So kini kang Alan Peter Cayetano titiwason hisgot long taon mahigala pros dili pa dunay mga kuan mohigda ang uban sa kuan day. Ang uban mohigda sa kalsada mag-vlog. Wala, di lalim ha. Kato na yung nagsakay-sakay itong tricycle dito, may galas taas, nagsanduko, nag-superman tong usana. Jesus, ginoo ko. Nag-snailman, maligsan ka ng kalakiya sa imong content for bida, ha? Kagahuman, nagbagulbol, mahigala, kawa, hibayring mita. May magkauyon smita sa imong content di gani sus gamay kay bayad uman wa na gyud mo nang matapulan ka ang kini ako nang motivate na ako ning vlog mga higala na naa magini kay naa na magay ko programa daan so ang content ba naa na daan nya nga ako nang mas budaghan ang atong listeners pero miingon ka nga maupoy imong saligan nga naa kay imong wa sa imahimo lisod kay dayon sabay na magbagulbol ka lang lamagan snillman maligsan ka pa lang diha ng kasada. Pero mo nagiingon, og magsulti kas kamatuoran, mas daghan kag mga mosunod nimo. Kay kana mga tao god, gusto na sa makahibaw mahigala unsay tinuod. Og imo nang sultiag bakak, atikon nimo ba? Atikon nimo sa programa. Kana kay tanong isulting kay tanong kita ka mahigala ang iya mga higalang pagsulti daan mga kaigalaan ang demeanor mahigala ang mahibawan mo ang tao mo sulti sincero ba mahibawan mo day o kanang tao mo sulti nga giatik nimo nga atik mahibawan nimo na magkasense man ka kini sakto na iya mo ni kamatuoran mahibawan nimo na nagtabon-tabon sa kamatuoran kasayon ra hibawan kini nakadawat malita na iyang kinomentaryuhan makahibaw ka, senador panalitan, kasi nagsultis tinuod. Kini senadora mo, o kini nga senador ka na. Makakonfirm ka, kaya may mga facts. Tanaw ni mo, kining pikas, man, klaro man ni nagdawat ning malita. Dili ganahan ang tao, ana. Lapsaw man ang imong analysis. Nganong nalapsaw? Wa na magkakakita sa kamatuoran. Tungod kay na tabunan imong matas korta.